Ako si Kapitan Raul Siong sa Barangay Julen. Gini ka okay, agi sa amo ang mga problema sa barangay, labi na gyud sa among mga kakulangon sa mga project diri. Sa amo ang barangay, labi na gyud sa amo ang multipurpose center. Ug ilabi na gyud sa amo karon nga karsada nga nahitabo gyud nga naabot gyud sa dito sa Kalohan ni Rapi Tulfo nga bisag kami wa may kalibutan nga naingani ang sitwasyon tungod sa mga uploader nga nakalabay sa among karsada nga kusog kay ang tubig. Atong hitabuan nga hinaykan gyud kay kakusog ang ulan kay duha namang gyud kaadlaw to siya nga murag ulan diri sa among barangay. So katong mga tawo nga nakaagi sa amo ang karsada sa provincial road, sila gyud mismo mo'y nag-upload daw atong mga picture. Ngay lagyong nakita nga mura na gyud og suba daw. So agi gyud pud sa kadugay ng ulan, ing ana gyud tungod kay wala gyud saktong kanal ang among dalan. So munang akam mi gani pod sa among kaugalingon nganong naingani nga naabot didto. Wa pod mi gani kuan og ingana ang panghitabo nga maabot mi didto. Nadritso na lang ni og tubag sa mga pangutana ni Rapi Tulfo namo gahapon. So bisag ako mismo nakalitan ko kay wala ko sukad aning mangingon ani. Ang usa lang gyud ma'am nga problema, ang sige lang gyud namo og batikos diri. Kana lang gyud na di man gyud ang tanan tawo pare-pareha gud. Kanang namay makasabot ug napoy wala kasabot kun unsa ka lisod. So kami man gyud nga mga barangay opisyal mo gi ilang batikoson. Pero ako silang gipasabot nga dili madali-dali na kay provincial road ng kalsadaha. Dili na siya municipal road, dili na siya barangay road. So ingana lang siguro magtagad ta og kano sa abot ta mataga total na naman tayo gipang endorse dito nga mga resolution hangyo nga tabangan ta ni gobernador. Kay anak pagani ko sa diha nga murag 15 years na ngaingani. So na sa mga previous pagani sila wala pang pud gani pud mo lang ako murag gihapon siguro ang nauna god ang pasabot adto sa diha sa taga province katong nag-survey diri nga unhon daw ang lagyo-lagyo nga lugar sama sa anya si Orto ba kay pinakalisod. So ang akong barangay okay raman daw kay bato-bato ra man pod pero og mag-ulan gyud dire pareha atong higayon nga duha gyud ka adlaw ang ulan grabe gyud ka kusog ang tubig dire sir kay wala gyud saktong kanal. Kami pod sa sa province nakasabot pod mi sa ilahang kuan kay ang ilagyong giuna ang mga lagyo-lagyo gyud. So kami pod ako pod kay nagpaabot lang po ko kung kanus agyod mitagaan kay amo pong nakita nga napasiminto man galing ni gobernador ang sumpay sa among barangay road padulong sa Unidos. So kami po siguro tubagon na po siguro ni gobernador ang amo ang pangandoy nga trabaho ra gyud ang amo ang kalsada. Muna nga karon ing aron pasama aron nga murag kaulan na ug madugay-dugay mo diri sir siguro makita gid ninyo unsa ka kusog ang tubig sa amo ang dalan kay wala man gyud siya sakto nga kanal. So mura gid siya og suba lang taon basta madugay ang ulan. Atong hitabo nga nakakuha na mo nga nakuha gyud reklamo gyud ang mga katawhan. Naatol man to nga kami meeting sa Mutya, nakita na ko si Romas Bagatuwa. Hingangyo ko ni Romas Bagatuwa nga unta na may bag-ong grader nga naabot sa lungsod sa Mutya. Akong gihangyo nga ipa-kuan lang gyud unta ipa-grade bisag kuan lang kanang makakuha lang ng mga kanal-kanal ginagmay ba pero ingon man po si Hermas Bagatuwa ang mga baga sa ato ang mayor karon nga dili pa na magamit ba kay wala pa gina mahumanato tanan og kuan atong ga deliver wa pa pud maabot tanan ang ekwipo. So di wala jud koy nahimo ang ako lang pod nga ingana man gud ang di man ginato madali-dali pod. Pasalamat po ko sa among mayor kay naman pod siya huna-huna gyud. Nakadungog na istoryahan ko ni mayor nga ug maabot ang tanang ekwipo i-priority niya gining barangaya og trabaho. Yan pa himo ang kanal og i-plaster niya ang karsada aron lang daw kuan ang mga tubig ug asa ang lisod mo diri sir kay ang exit nato sa tubig kanang ubang mga tag-iya sa yuta dili magpabuho ba kay niyag madaot. Pareani kusog kayo didto sa unahan ani mas labong kusog kunya og inas daw kay nakita na ninyo makita man lagay niyo ang inas karon duha gina ka inas sana muna ganing kanang diha agtarbante nga buds pro sa diha hingangyo jud ko nga ilahang tabangan tungto ang karsadaha katong napangpang dito
Kay sila po sige agi diri kay ga concreting man sila diha sa Nisqueor ug Tubak. So ako yung gihangyo nga kuanon, tabang-tabangan mi nila diha. Oh. So ila pud mong gitabangan. Kaluoy pud si Ginoo nga na himo ra gid pud mo lang ingani karon nga magsige gid ulan. Padulong gyud nga pareho ra gyud kanulay ang tubig ato. Sige ra gyud gyapon ang kusog ang ulan ug maging ani. Ang ako aging problema sir, kana pong ako ang padulong sa eskwelahan, mo po'y problema na mo kay dagko kayong bato. Imubo ra ba pud unta ng semento hulon ana. Nara siguro sa mga 300 meters ang semento hulon. Wala namang gani ng mga maestra dire ron. Ingangyo lagi pud sila nga ikuan pud kap aron among basig matagaan pud minigob anang amo ang kuan diha sa eskwelahan. Napoy project si Gob dire kanang na ang birthing center kanang naa diha oh. Nakita nato na magani Jesus Christ. Mo gyud project ni gobernador. Kana lang gid ako sir ug kana gid ako ang usa gyud kani gyud karsada kay mo gyud akong hangyo nga mo ginimo na kay bisan unta og mapag-grade lang ni sa province kay ako gyud kanunay ilang gi kuan sir nga wala lagi ana lagi kapitan walay kuan dili mo kuno kung sa mga problema sa barangay mo nang ako mas maipon nga naamo ron sir aron madungog gyud ninyo nga dili lang ako kun dili 5 ka barangay ang mga gidire sa akong barangay. Muna sila pud mismo yung pud sila nga ipahayo po na imong dalan diha paniro kay daghan na kay nga disgrasya. Okay naman ila diha sir. Kanang sa Tubak, Virgado, Nisqueor, okay naman. Dire Unidos, siminto lang po digob. Himo na ta na og join session dire sa unom ka barangay nang hangyo ta ni gobernador. August September 17 man to namo koy kuan diha nga kuan gyud. Di kuan na mo ang vice mayor to si Jenito Bohol nga tabangan gid ni Gob kay kanira gid mo ikuan pero sa istorya pa pud nila nga kap og mahimo di manggutanan mo dayon matubag tungod sa kadaghan sa ato ang nangayo po nang hatod po og resolusyon didto nga magpatabang po. So magpaabot lang ta. Kay dili man po na pinugsanay kay may man na og sila pa kuan murag kilat kay ato dayon mahimo. So nahimo manggaling po ni gobernador ang pagpasiminto diha sumpay sa ako apong barangay road nga semento padlong sa Unidos. Siguro kaning provincial road mahimo po ni gobernador. Sa ubang mga barangay daghan naman pong nahatag si gobernador. Sa ubang mga barangay na tagaan na Virgado, Barangay Virgado, Barangay Unidos, barangay diri sa Nisqueor, Tubak. Okay daw sa kuan mga dalan karon gisugdan na gani po ni gobernador ng Nisqueor o El Paraiso. Kay ang gikan sa La Libertad padulong sa El Paraiso, kuma naman, semento naman sila. So unang kana na pud siya diha kanang Nisqueor o El Paraiso na lang ang kulang. Oh, padulong diri sa Barangay Julin. Mo lagi nga kami pod taga-dagan lang pud mi sa mo diri. Nasulbad man gani ni kapitan to nga si kapitan ra gyud og yung mga tawo mo agi-agi unsa pa ka ni nga daghan gyud kaayo me. Kaning ni ang dala na nasukod na ni sa taga province. Oh, murag kaduha naman nila nasukod dire. Nakita na ko sila. Gikan dire sa kuapod bay mo na ako ang barangay road. Then pag abot dito gisumpayan na lang po ni gobernador. Barangay road na siya diha tanan. Mo na pesimento niya na amanggali kuan diha covered court. Mo na sumpayan ni gobernador diha. Pirteng lisura po sa dalan diha. Muna nga og sila pa mga ligid po agi sa kadanlog ba kay wala gi saktong graba pero pag na kuan ni gobernador kay kapitan po angyo po dito so natabangan si kapitan ing ana madali ra kayo na sulbad siya sulbad yang problema. Mayong hapon, greetings from the municipality of Mutya, from its peace-loving people no sa ato nga munisipyo o sa mga lumulupyo dinhi sa Mutya, probinsya sa Zamboanga del Norte. Ug hatagan natong background ang mao nga kalsada, no? Pipila na katuig administrasyon ang nangagi nga wa gina siya mahatagi og pagtagad. Karon ug wa to madaot nga tungod sa trahedya nga nahitabo nga murag calamity ito kay dako yung kayong bulog sa tubig, freak tornado ang tugpa diha sa maong barangay. Usa to nga nahimong suba ang dalan. Ug makita man to ninyo sa video, sa social media, busa kiniamo karon nga paghatag og katin-awan. Pipila na ka administrasyon, di na kugat baton ang mga pangalan sa nahimong mga
namunuan, nagdumala gikan sa congressman, gobernador, mayor, daghan sa mga nangagi nga katuigan. Tungod sa nahitabo adto nga miaging Domingo lamang, sa 27 sa Hunyo. Aduna mag-ugoy nga plus flood, kana bang freak tornado nga nahitabo diya sa maong mga barangay sa among lungsod sa Mutya. Before anang Domingo, daghan po kayong mga adlaw nga ang ulan nagsunod-sunod. Tungod siguro sa monsoon rains nga prevalent karong mga panahona. Pero adto nga Domingo ang nahitabo, kusog kayo ang bulog sa tubig nga diha gyud musubay sa dalan gikan sa upstream Julin paingon sa downstream Tutungon. Kay naman po diha ang ato nga river. Ang nahitabo na nahatagan og dako kayong pagtagad kay lagi naguba ang atong kalsada pagkahuman niadto. Nahimo po kini nga kontrobersyal, tapyon atong gagahapon kay na-live man siya dito sa Rapi Tulfo program nga itong bong mo kay Rapi Tulfo. Kundi siguro dunay sagol political extravaganza. Ang munisipyo atong pagkalunes human sa maong hitabo ang atong barangay kapitan nga si Raul Siong sa Julin nianhay sa munisipyo kay nangayo siya og tabang nga para ayuhon ang mao nga dadaot nga dalan. Kita sa munisipyo aduna kitay programa pod nga ayuhon ka ng maong dalana. Top priority number 1. Pero ang ato kong naabot nga ekwipo gikan sa Cagayan de Oro, ang grader pa lang, no? Umaabot pa ang among backhoe nga unta na-deliver kagapong adlaw. Pero karon lang ng adlaw nako na sayran nga na-postpone na pod ang mao nga pagbiyahe karong pitsa 5 sa ato pa Lunes. Kung maabot na kana, kami mo imuhatag og first aid, no? First aid nga inunta pagsalbar sa mao nga nadaot nga dalan. Busa magpaabot kami sa sunod nga delivery kay partial delivery pa man na. So matagan gud na og sulbad. First aid nga sulbad kay ang sulbad sa ato nga gobernador, no, Berto Oy nga simentohon gina niya sa umaabot nga mga adlaw. Gani nagsulti na siya iyang gi-pronounce, gi-anunsyo sa publiko, no, nga ang maong dalan doon na program of work. Sa ato pa kung doon na program of work na nahimo sa ilang mga inhinyero sa PEO, Provincial Engineering Office, ana-ana karon sa budgeting. Human sa budget, siyempre, kinsay mo trabaho, admin ba o ibibing ba, narana sa ilang poder. Pero gaduda ko nga, hatagan man ang dakong pagtagad, ang mismo na sa engineering sa probinsya ang mga trabaho na. So hatagan na mo na og sulbad. Pinaagi sa mong pagtambayayong sa munisipyo o sa probinsya, pinanguluhan ni Governor Berto Oy. Atong Independence Day, sumad sa Independence Day karong atong aging bulan, sa ato pa last year, June 12, 2020, human sa among pagsaulog sa maong Independence Day, kay present man tanang mga konsehal, ako yung gidala ang tanang konsehal, ang among sa among bando nga unong kabuok, nangadto may kang Grove, siguro mga alas 10 to sa buntag, pagkahuman sa among aktibidades diri sa maong adlaw. Dito, amo yung gihangyo, nagdala po may resolution adto, amo yung gihangyo, si Gobernador nga hatagan ng pagtagad ang maong dalan. Iyang gi-instruksyonan ang amo nga number 1 councilor, si Chan Kwan, Christopher Kwan, nga first cousin anak ni Raul Siong, nga panhion dito sa buhatan ni Gobernador, si Raul Siong, kay para mahisgutan ang maong resolusyon personal, para po mahatagan og katinawan ug unsa pay lain unya nga mga aktibidades o proyekto nga mahisgutan para sa Barangay Julin. Ang nahitabo, gi-schedule na mo
kami ni Chan Kwan, ako ug si Raul nga moadto sa buhatan ni gobernador. Sa unang higayon napakyas kay before hinoon to nahitabo nagsaad na nga sa sunod simana na lang kay lagi do na pay mahinungdanon lakaw si Kapitan Raul Siong. Usa gi-schedule na po namo sa ikaduhang higayon pagkasunod simana. Pagkasunod simana sa ikaduhang higayon nakatungtong na ko sa kanan kay moadto na sa gobernador hapito na mo si Tantan o si Raul gitawagan na po ko nga dili na po madayon. Busa kaduha to nga gayon nawa madayon wala nawadaan na po ko og gana kay magsige lang tang balik-balik nga way agi o tagabas nga amol. So wala gito madayon nga unta to atong higayon na mahatagan na tong pagtagad sa atong halangdon gobernador June 12, 2020. Dayon sa ikaduhang higayon aduna na upod nga resolusyon gihatag ang mga barangay nga naapektahan anang mao nga dalan gikan sa barangay Tubak, no? Barangay Unidos, daghan pa to, Tutungon, kay sila may tig-agi diha, Vergado, ang tig-agi din ha mao kanang mga barangay, no? Barangay New Siquijor, Tubak, Vergado, Unidos. Pag Egbo Summit, Abril man siguro to karong tuiga, dinhi man gani si Kanhi Mayura sa Dipolog City, former Mayor Evelyn Uy, kay mo'y nagpasiugda sa maong summit, dinhi nagpadala sila resolusyon kang Kanhi Mayura Evelyn Uy, mao lang gyapon para mahatagan og sulbad pagtagad ang mao nga dalan. Unya gingnan na po sila patuon gyud sila ngadto sa buhatan ni Gobernador Uy para personal. Dili na lang kay si Barangay Kapitan Siong kundi tanang barangay nga maapektahan. Pero ang naitabo walang gyapon modayon. So sa ana nga punto kita dinhi naghatag yung pagtagad. So kita mo inangunay nga mahatagan pud gyud og panahon ni Kanhi Mayura Evelyn ang pagdawat sa maong mga resolusyon.